Atong makauban karon mga kaistorya ang DJ turned into municipal councilor. Oy. Aniya karon dinhi ang konsihal sa munisipyo sa Balimasag. Konsihal Papa Chaps. Papa Chaps, mayong adlaw o welcome sa mag-istorya ta. Manager, CEO, Papa RD. What? Di ba? Papa RD Station. Salamat kayo sa imuhang opportunity nga para mahatagan pud og kalinaw ang mga isyu nga gipambato sa ako adiri sa akong pinalangga nga lungsod. Na ako daw kuno Papa RD, nagtukod daw kuno kog mga negosyo nga wa daw mga permit. So baka tinuod nga Papa Chaps nga usa sa imong mga negosyo nga walay permit, kanang inig kagabi daw magpagawas kang mga lamisa o bangko kung niya imong ikatod na prince na niya natin kay mga babae nga ipalikod dito. Dili gina tinuod Papa RD. Actually, ga-manage ra ko og bar. Pero kanatanan kompleto na tanan og papel. Okay, sige, salamat kay Papa Chaps ha.